Kini ang ex-girlfriend guys. May labo sa akong style guys. Mo na nga patambag mo naman ninyo guys unsay angay buhaton. Ay wadyo ko kato gabi ko na huna guys. Kay iya ko nung putlo na bungot guys. Iya na po ko nung isunod og putol ang buhok guys. Basta mahubog ko nung guys. Iya ko nung putlon guys. Atong niagi nga nahubog ko guys. Wan niya kuntinga guys. Iyang puler. Hinuon hubog man ko di wako ka bati og kanang sakit. Tao man nga ani na jud kataman ni nga bungot. Mura na man kanding man guys. Ingon mo siya mura na kog kanding. Mura na kog di tao kay sa di tao got. Ang ako mo plano tani guys. Paabton no tama na guys. Hey. Para murag albularyo ba? Ngahong plano guys kay manambaw mo ko guys. Dawat ko mga pasyente. Hindi ko alam yan po ba? Hey. Doktor wakwak ba? Kung sa'y tawag na guys. Albularyo ba? Ano nga patas mo guys, aron daghang pasyente sa umaabot nga mga magpatambal. Okay. Mura na tuluman nun ba? Pero naman ang nangyayari sa akin. Pilar ko ni guys. Bida rin. Ang ex-girlfriend ay. Ini kundi nga guys, mau ni motopos aning bumuta guys. Mau ni akong gitaguan ngita siya kay nang potlo na lagi niya kung saan may potlo akong gitaguan na gunting guys. Agpuler po guys, akong gitaguan po kay ija magibton ta sa tagsa sakit man kayo. Mana nangita siya sa gunting guys. Ayaw saba guys kaya akong gitaguan guys. Lapa pumaro ni guys. Mao na niyang ginuhatan niya. Diyan mo boy magpatambaw. Kunin mo guys. Hindi ka mapatasok bungot guys. Plano mo dito nga mag-albularyo ba magdawat o mga pasyente. Ya. Saong karon nga. Style bagay. Ija-ija matag style. Ito guys. Yung ako huwar ito na Iya may nung potlo nga. Mau ni ganda o bida. Pagkasi ako Yan yung ex-girlfriend guys. Hilaptan nyo sa akong si hilaptan nyo sa mga uso ba? Uso ko muna sa una guys, mga panahon pa ni Bin Laden. Mag-open sa akong siyap na mudawat ako pasyente kay manambaw ko niya putlot. Pag-sure oy. Thank you kayo guys. Kaya nagkapahungaw ko sa akong ibate guys. Inauta nga tambagan ni akong suliran. Kini ang akong suliran. Thank you guys for watching.
Bye-bye.